Anya laki din! Amo yung ay nanang, nakaragragsa ka kita. Ha? Tapayanak ka. Anya ti makagapo iti day taragsak mao. Nakita ngamin ni Ana, idi kalman nanang. Idi adda ngagtamtambay, idi tersina ni Nana Supeng. Limabas, ay na. Adda ki din na pimintas yo. Kasta kaday anak ka. Uwin nanang, ay na. Pimintas ni Ana, na inlabak nanang. Anya? Uwin nanang, amuyo mo nga idi pailang ka gusto aking kuwanang. Kahit awan mo't dakas na nubilang laeng anak ka. Nagdaton ka kunkwana, awan pari ka Anya ti amu tayo, no iso ti gasat mo. Iso ti mangisib kun ka iti kinabaa. Ni nanang may. Pudno mo ti bagbagak sanaya. No aklunan na ka ni Ana, ati mo pa iti nangabak iti luto anak ko. Ha? Katwang, dentista ni Ana ita anak ko. Iso alala ingom ti agdaton no bilang tapanggap mo. Anyati ko na pare. Agdaton ka kini Ana. Uwin ko maparay. Amumit nga di pailang ka gusto akong kingkwana. Sa bagay mo't kiti Ay ngam, dentista itan ni Ana. Ay, no siyak la amay siya. Mabain akong nga agdaton. Nusak paray. Sa anak amabain. Ngaming, idi pailang patay na patay ako sa kanya. Ano? Anya? Ay, jakto pa'y malipatan din na pasama kiti kanyak. Gapulang iti katatalyaw ko kingkwana. Na ipadugma makidin jo. Iso nga agayata ka talaga kingkwana. Kastaya. Ay, kahit. Kaano nga ron ti planom apa nagdaton kan ko, Ana? Ay, aguray pa'y paray. Mabiitan. Pampanunutan nga ron no kasanok arugyan ti panagaram ko kingkwana. Ay, sos! Planuam ana saya ata. Iti kasta, aklunan na kaadagaw. Anyati ko na minsan, armam ni Ana nga anak ni Kapitan. Huwag ko mainsan. Among mga idi pa lang. Kahit kurso narak dahi dya balasak. Wan insan, ngam, ididay jay. Dentista ita ni Ana. Kanya kumangay no dentista ita insan. Kahit tawlat tamay. Kanya tamom no aklunan na. Ay kat, nasayatan no kasta angam ne. Ay sos, Diyos mio. Imal aldawan, ngam, ay sos, kas kalagtagtagain na. Anya? Ay nga malaalala. Armam Anya ngagpaiso ti amo tayo, no si katikayat na. Ay, gusto lang, met. Tapno maisave na ka, iti kinaba. Ay na, makapaulag ka mo't insan. Kas kalatay pug ang nakaturog ng tagtagainap. Ha? Armam ni Ana? Ay na, Diyos ko. Pakanawom. Ay, pakawanam kunak kuma. Nay, apay nga kasta mo't hindi bagbagam, insan. Imbis sa tultulungan na kingkwana, kasta agi din ti bagbagam. Dentista itan ni Ana. Iso nga imposible no aklunan na ka. Ang mga nunalipatam, awan imposible dito'y lubaw. Nulaki day, seryoso kay ti may sa abanag. Apaw, dagitakat. Nga mala aramidam nga rod ti amin akabaulam. Tapno mapaguwan mo ni Ana. Ay kay uwin na insan. Kaya nung mapasamak to day na, huyaw kay to aming kanyak insan. Aming kayaw, uray ni Rodail. Katawan da ka. Sige lang insan. Asawal to lang ni Ana. Huyo kayo aming, kunak tumay.
Nay, itaman pa'y ang nagdigos ka, anak ka. Ay, nanang, may. Katwan mag, kaslamanon alawas tinapalabas. Numita ka lang nga nakita nagdigaws. No, man din na sayang ibagayo, nanang ka, aguli magkayman. Anya, Makapasair kayo itirik na, tap na muyo. kahit sa dinong arun ti papanam. Mapanak ijay ilay. Ijay klinik ni Ana. Anya, Anya kayo nga anya nanang. Imbaga lang arudin no sa dino ti papanak. Saan kayo maatulim? Tapno saan nyo anangad? anya ti gagaram ijay klinik na. Anya ko matigagarak, dentista ni Ana. Inakapay katitingipon ko, nanang. Marang tikas to nga ramidag. Mapansin na. Ay, yung ganas nga eh. Anya, ay, tibaak nga anak ko na ya. Amo na mutang ti makilay. Apay, adda aya ti dadaol ang ngipon ni Insan Mario, ante? Awan mo ti amaw. Ha? Agin papaikat atap nulaang mapansin ni Ana. Hey, una yun ni Insan. Makapaulag at talaga. Wan nga raw, talagaan na in love iti dayjay nga Ana. Ala anya ti amo tayo, no isutigasat na. Saan tayo akat katawaan tanay? Imbaga na kanyak, ano mapagwan na kano ni Ana, huyo kaminto kano amin nga iinsan na. Anya, imbaga na day takadakaya. Wan ante, iso anak kabutbutungan ti agkatawan ko. Amangan no huyo kaminto nga agpaiso. Anya lakit din. Ay na, si kamot gaya Manong Mario. Dandani di ka na ilasin. Unay kan, mamana. Siyak lang day taw eh. Ni Mario akagapuan ni barangay tayaw. Anya? Alawanan. Kat, nalpas amin ang dagiti patient ko. Agpaikat ka kadimat itingipan. Uwang ko ma, ma'am. Ay na, di nakman awagan iti ma'am. Anak kadilatan. Madima, ano kasta? Si Kaki, di mo. Ala, no anya ti komportable kan ka. O di iso. Mala, umunag ka nga rudan. Taikatagtangipan mo. Agyaman ak unay, Ma'am Ana. Ho! Dayta ka man paray. Nagmayat ti isem mo ang nagkapoy dya ili Siyempre ya paray. Nagmaya talaga ti isem ka. Ta nakitak ni Ana. Gansan ko lang nga nakita. Nakasaritak pa ya. Ay sos! Katanya pa yung iti ibagak. Sana all Ay, Mapagwin ko lang ni Ana. Huyo ka talagan paray. Si Kanton tikat katawak. Si Kanto lang ti mabati abaak dito barangay tayaw. anya? Kawan, panagri na nga main. At damot namnamak yung kuwana kay. Ano na? Sige talaga paray. Kas ko na iti Tagalog. Huwag kang umasang mamahalin ka ng isang tao para hindi ka masasaktan pag sinampal ka ng katotohanang wala siyang nararamdaman para sa'yo. Anya? Yung una mo dati. Nagkadumang ay bakanan dyan. Ay, kipudno mo ta. Ay, saos. Di ka mang namnama paray. Amang ano, ay saos. It's crying time again. Tay tuntala ang tingkan to ibagbagay ti uti na. Anya?
Anya? Oh, anya, inaklon na ka ka din ni Ana, anak ka. Anya kayo umitin nanang. Italaang anapanak. Alangang di mga klunan na kadagaws. Ha? Ito sumaron ang mapanak ijay klinik na. Ipudno kunti at kukingkwana. Anya? Masigurado nanang. Nga dami nam na makingkwana. Oho, pagko na mo. Ay basta nanang. Maririk na. Di baga nga wang pamati yung kanyang anak yaw. Nagtara makanig. Sana ya. Ay, katuan ko na kun. Alangan maat nga ibagak anag pangit ka. Ay wala. Gumura laki di kada kayaw. Nukas tatiba kayaw. Ay, niya ti kunam, mapan ka man na nagpaikatitingipan mo ijay klinik ni Ana? Kaway. Apay nakaskas daw ya. Aywan takaano lang idinaudi anapan ka. Kaslawan pa'y makalawas, insan. Ay saan apari ko uday ta kanyak insan. Basta mapana lata. Anytime makayat kaw. Oh. Anya? Iso nga ita. Mapana manang. Ipaikak ko amin na ito ang ipang kaw. Ay! Ay! Makapaglag ka talaga, insan. Ay, manan. Ipaikat mo nga oray saan mo ta nasakit? Kawin. Iso lang tamok awagas. Tapno makapanak iti klinik na insan. Anya? Ay, sos. Saan ka mo ta nakasyat ti kunakat? Ngam ne? Abay nga insan. Kasla na ulaw ka man. Ha? Ay, uray saan ka nga agpaikat itingipan. Mabalin mo matasarong karan ni Ana ijay klinik na ka. Ay basta. Di naksurwan si ka bakla insan. Amok tar aramidag. I know what I am doing, you know. Anya? Ay, sos! Diyos mio, ti awan ng bain alalaki. Ni, si kamot manan, Mario. Adaman ng ngipin mo nga ipaikat mo. Huwag ko Ma'am Ana. Anya? Ay, oray, daytoy talo lang, Ma'am Ana. O sige, umunag ka nga rod, Mario. Taikat kung day tangipin nga ipaikat mo. Agyaman ng unay, Ma'am Ana. Napan kagaya man ni nagpaikat itingipon mo, insan? Kawin insan. Amom ka day. Ay na, nakaragrag sa ka nakakita ka ni Ana. Nag-cute si ka. Ay na, may imagine ko lang tatikin na pintas na. Anya? Ay na, nagpintas na talaga ni Ana, Joe. Sapay la ko matadanggan mo ni Apo ti kararag ka. Sapay la ko tasong batan nakmatay. Sungbatan? Apay, nagdaton ka ka din kan kuana? Ha? Ay, saan pa'y mag? Ngam, I know, in I believe. Nga danam na makingkwana. Anya? Waninsan, masigurado na ita. No makisarsarita nga rog kanya ka, nagmatisam na. Kasyempre atag paikat kakat nga rod itingipan. Iso a natural nga isuman na ka. Ha? Mabalin mo latamot ti agdaton kan kuana. Asaanin ang masapul pa nga agpaikat ka itingipon? Di naman suruan insan. Agpada kayo laki ni bakla nga ginlalain. I know what I am doing, you know. Anya? Ay na! Ay! Kung naklaki din no asino ti bungal anak katugaw dito sango yo.
Ha? Si kamot gayong insan. Ay, hindi naman awan iti kas na insan. Ang mga numalipata ka bakla ka, nay. Anya? Ang mga numalipata ka bakla ka, ibarsak ka, di baba ko naktumay. Ay, ay, sos, Diyos ko, ha? Di kamot lang maangawan, insan. Anya kalagit din, ay, Kupang kang ay paspas, nay. ah. Di ka kasta-kasta insan. Ay, sos. Madin sa amat epekto na dahil pa nagpabungal mo, insan. Ninita, ulitin na jo. Ay, ala. Aguli magakon. Seryoso na ako. Angam agsalud-sudak man nga ron. Ha? Ka? Inaklon na kakadinda dyan nga ana akapintasan. Sampay nga raw, iso dinak ang angawan na kasta. Ang mga numaibarsak ka, di baba, nay. Nawatam. Ay na, makapaali ka talaga ni Insan Mario. Wan nga rod insan, kasladan samot kwatit nan. Ha? Katuan mat, kitaan man tila nga na ita. Agasan man jay innam ang ngipon nga impaikat na iti sango. Anya ko matila nga na ita. Ay, kasla nga rod rapist tila nga na. Atiw na ba ikat ti rapist, Katuan, nagnisit lang nga rodan ay na, nagpabungal pa ilaang. Kas laki din rapist, kas kada kidnapper. Ay, elakon. Sapay di na kaya ti paisuro. Na pride di salbaga lalaki. Ay naku namon insan, kunamot lang nakatataer. Nagturad di pa kinakam na nga agdaton kini Ana. Kat, iso nga rudyo tao, anang nga to ti arapaap na. Nangat nga to pa inyam ti isbo na. Ay sos, kasla panikin di salbag. Sika talaga insan, tila ibagbagam. Nagpigsa ti katawa ta. Amangan no addakit diritan, mangag na ti katawa ta. Ibaganan tumanan ahoyo ta, no mapagwon na ni Ana. Aho, adula amin nga amo na. Siya kon, ti mang ibagbaga. Awan naman na ni Ana. Bunga lang nga rudan, nagpangit pa'y. Sapay kat, ay sos! Saan pa nga agdigdigos? Awan lat amo kon. Na, nakadigos ka mo, tanakaw. Sa dino nga iti papanam. Itaman pa'y anak ka bang loka. Ninanang may. Ha? Kumapana man ni Jay Ilya. Anya, mapan ka manan ijay ayan ti klinik ni Ana. Kuwin Inamanan ipaikan da itong ipangkaw. Anya, ipaikat. Win nanang, ipaika ko amin na itong ipangkaw. Paika ko amin ay, tayo sumit tayo, ti panang ipodnok, iti ayat ko kingkwana. Anya, ay na anak ka. Anya ka din day ta mapaspasamakan ka. Awan ma, timpakpakan ko kan ka nga dasabidong na. Tapno madadaal ti panunot mau. Ni nanang ay, saan man nakas na ti pagpakayaw? Di ta kayo manlangin nanang. Umpay tinasaya ngay pakayaw. Salbag kiday. Kamanan, Mario. Wag, Ma'am Ana. May kukumamanan nipay ka da ito ngipang ko na batay. Anya? Kaya't mo asawan. Ipaikat mo aminan. Wag ko Ma'am Ana. Kaya't mo asawan. Agpapustiso ka kalpasan ti sumagmamano alawas. Wag ko Ma'am. Ala, umunag ka nga rodan. Taikatek day tangipan mo. Sapay nagado dayta. Agyaman ak unay, Ma'am Ana.
Mario. Itay pa'y analpas ko nga inikat dagitang ngipan mo. Ngam di ka kadi agawid. Ma'am Ana. Anak ko matika kung ibakaking ka. Ha? Anya day ta, Mario. Amo nga, aking gayta ka, amo manipod, hindi ka gusto aking ka. Anya? Ay, itong kaunay, Ma'am Ana. Ay na, pasensya ka na. Ngam adang aminan ka ayan ayat ko. Iso ni Jack. Di ka na ayon amang itultulod kanyak dito'y klinik ko. Doktor ija ospital. Anya? Pasensya ka na talaga. Ngam pulos asaan at tumakder ti dot-dot ko ken ka. Kasano ngay, insan? Naibos met amin ang datangipan mo. Ay apay ngay? Agas tamit tila nga managawin. Unya rod insan, kaslaga mo tun atay ubing akay yanak. Awan pulos tingipan na. Ay, sumardan kayo man. Lusak ti maron, dalamaw. Ay, sos. Naibos ang tangipan. Ngam di nakamadlay na klon. Naalakon. Anya lakit din ngamin aya insan. Naimpod nom kumalatang ngamin ti ayat mo kankwana. Nga uray saan ka nagpapaikat itingipan. Di adalat ako mapagnalngal mo ita. Ay, pudno tayo baga na rin ka, insan. Iso ano adaman ti agin lalaeng ka na pride ka tatayo nga agkakasinsin. Sika. Wanya rod Anya ngay ita. Gapo iti kina-pride mo. Ad-ad dapay alimaad ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Ay na, apaw! Kunaklaki din no, sino ti kaslarubin palilya ang masabak ka? Si Kamagayam, pare utaw. Wan pare, apay di mo ka di madlaw, nagdi ko sakit ikas na unay. Ha? Kan nagpumadak pa isa nagpintas ti pan nakabis nga iti boko. Ay, una yan. Sa dino ti papanamaya? Mapanak man niya yan ni Saria. Inak man sarunggaran. Anya? Ay, awan pa'y makatawid manipod na balo ka? Ngamita, dagaya mo nararmamaon. Pare utaw. Ne, apay kapoy, pare Toryong. Ay, unay kang paray. Kahit kaya nakangarod ni Saria. Saan na pa'y magkidingay na klon? Nga mo, ken mariknak. Nga damit pa naggusto na kanya, pare Toryong. Sigurado, saan ngagbayag? Sasagutin niya ako ng matamis na oo. Anya? Ala, ingka nga raw. Ang mga no agururay ni Saria kinga, pare utaw. Pudno ka day ti madamdamag kaw, anak kaw. Anya day tanarang? Nga, dakan war-arman na ni Utto. Ay, pudno day tanarang. Nasabak ko nga rod itay lang. Mapanakano sa rungkaran ni Saria niya pala ina. Aniya? Ay, saan na talaga maikat ni Otto ti kinababairo na, nanang. Iwang nga raw. Awang pa ti makatawan. Manipod idipin mo sa ni bakit na. Ngam ita, adamanin ar-arman na. Anya nga raw. Babairo nga raw. Iso ti katatao na. Ay ayatin ka unay-unay. Saria my love, so sweet. Ha?
Ikarik asan kan tupulos pasagitan, iti kaano man. Tandaan nam na ita, Sarya. Ay utto. Awan pa'y ti makatawan. Manipod inipimusay ti asawam. Angam ita, umay nakit din sarsarong karan. Awan mo dagas na, sigagit di mat. Agpara tamot abalo. Iso nga awan parikot. Ay saan? Mang sapul kalaangan iti sa baling armam. Sana siya. Ha, Gaputa iti kaano man, saan ka maayap. nagsakit mo tinday ta pa nagsasaom, siga, Sarya. Anya kalaki din na ya. Natarak mat. Kan may sa anak pa yalakay. Kabalak pa iti mamin 8. Anya? Iso pa nga sim, Sarya, my love so sweet. Aklunin na kuma. Oray kasta kang agsaw kanya, sa anak ka maupay kin ka. Gaputan na pudno, ti panagayat ko kin ka. No ada pa'y panggap mo ang makiasawa, Sarya. Saan kumamatan ang ni utaw? Ha? Nadamag ko nga may nga agar-aram kanukan kakag. Ay, pudno day tanana. Kanayon nga rod nga dito'y tersenak. Kunamla no gumatang. Ngam saan mat. Taday tala aram-aram ti umay nararamidan. Kastaya. Iya po day jay alalaki. Talaga dinan maikat ti kinababairo na. Di nalakit mauray ang mapalabas ti makatawan day di asawa na. Sa agaram manan iti sa bale. Anya ngay nga ron. Kat babaero mat. Basta, ti maibagakin ka. Ti musungsung batan day jay nga utaw. Awan ti maganab mo kan kwa na, kunaktumat. Kat, anya ngay utaw. Inaklon na kakadin ni Sarya. Ay, saan pa nga rod, tata? Adamot lang kiti panagkunak. Kabailak pa'y matimamin 8. Umno apay nga ta. Ay, una yan tamamin 8, utaw. Kat, pudno mo tata. Kabailak pa'y mat. Ay, ang mga nukong ko namladay ta, utaw. Kat, no sana tumakder. Adamot agas apang patakder, tata. Anya, ay, uto ka talaga. Parikot ko nga rod, no kasano ka mapagwin ni Sarya. Pakipot pa lang amin na yabalo. Ay, unay ka na yaw tao. Ay, laki din. Ngam no mauma ka talaga kinkwa na, tata. Ay, talagang agar maklangan iti sa bali. Saan lang mat nga iso ti babae dito'y lumong kahit? Kung namlan no iso lang, tad na mabagbagi na. Ti salbag asarya. Ar-arba mo nga pagsasawa. Pagsasawa ko na. Tadinak madlaklo na. Bay, aman ang mabangles niya iduldulin na. Doori magangaw. Surun ko. Sarya, my love, so sweet. Awan ka diya talaga ti namnamakin ka? Manon adaras nga imbagakan ka. Nga awan namnamaam kanyak. Ngamin, awan mariknak a panagayat ko kan ka. Anya? Sarya, my love, so sweet. Amok, no apay dinak kayat. Ha? Panagkunam siguro, saanin atumang ka na niya. Anya kalaki din eh. Anya? Amo ka day tatirason, no apay nagrigat nak ngaklo na. Nga oray adamot lang. Oh. Anya ka din day tang ibagbagam utto. No day tatibang panonodam sayra. Adamot dagiti agas ken wagas tapno tumangken. Ay, pumanaw ka man dito tersenak. Anya ka din nagitang ibagbagam. Ha? Utto ka talaga, salbag ka kitdi. Anya? Apay ngay pare utog. Nagkapoy kamot kay. Ha? Apay anak ko naman na ita, paritoryo. Win ah. Tapay di na kamulaklo na ni Sarya. May love so sweet mo. Yakman amoy ti daya babae. No nya nga tatikurang kanya ka. Tapay at di na kayat. Kit tumangkin pa yung mutamok. Anya? Imbagak lang arudan ngayon ko na. Ano sana tumangkain? At damot dagiti agas apagpatangkain, pare.
Ay, unay kang paray. Talaga mo, Talaga kinarir mo, ti kinababaero. Ay, unay ka mo tin, pare Toryong. Unay ta babaero, pare. Maplang man tilapayag ko no kasta ti bagbagan, pare. No di mo kaya ti term mababaeraw. Womanizer. Tapno na pinpinta sa danggay. Ay, nyalaki din na yan. Podno ka di tinadamag ka o tao? Ha? Anya rin tata. Ngayon sardang mo ka nun ti panagar-aram mo ka ni Sarya. Podno aya. Wain, tata. Insardeng kon. Tanapukawan ako ni ti kakaisuna namnama. Aya, di nakmad lang amin naklo na. Kun manumit tin abulan nga. Dato na kinwa na. Kunamlan nakapimpinta sa balo da ya Sarya. Nagalas mo lang. Ay, gapulang tadi na kay naklaon. Kastante bagbagam. Ngam musto lang di sana panangaklon kanyak, tata. Ngamin, adda man yung tinamamok nga ububing nga amang nga miso, tata. Aya, ububing ko na. Saan ka ba'y siguro ato lang, tata? Tapno saan nyo anang nagtimbaga? Ay, yan niya laki, day na ya. Di na kainaklon ni Sarya. Day tokit ububingay. Awan to mga minti pamatiyo kanyak, tata. Ado tiwagas, tapno tumanggan. Anya lagi din na ya. Ado mo kapag patanggan, tata. Iso nga mo, saan nga agbabawi ni Talya ang mga klon kanya, tata. Manong uto. Aday ubingak ngam sika. Laklakay ka kanyang iti 15 years. Kung naktumot kan nga, Talya, saan mo't aday jay tawon ti pangibasaran iti napudno apanagayat? Ha? Iso pang asim, Talya. Di na kumamit paayin. Pinainak na iti asarya. Di mo kumamit tin ulitin na. Ay, Di ka kumamit agsinaya kas na, Talya. Uray aday walaklakayak ngamsi ka. Tumanggan ba'y mat? Si kakid di mat. anya? Ay, anya ka din dahil nga ibagbaga, manong uto. Ay, kwa. Ti ko na, no sana tumanggan. Adamit agas apagpatanggan. Anya? Ay, puno ti bagbagak Talya. Mamati ka kuma. Anya? Adda manin sa baling ar-arman ni utaw. Adda nga rod nanang. Obobingam ni Sarya. Agasam day tangay. Ipasika na kanukin nila kay Pedro. Nga agtawan lang iti 25 year arman na. Anya? Kahit inaklon na nga roda ni utaw. San pa'y siguro nanang? No inaklon na ni Utaw. Imay ko man aday jay ditaw. Ngumay na iparamag. Amumutin ti ugali na day nga Utaw. Tunggal ada mga klongking kwa na, kurang lang kay pakamunan iti bumarangay. Una yan dayjay nga uto aya. Talaga nga ipatay na, no awan babae iti biyag na. Huwag nga ron nanang, barang ano aklunan da dya babae, tapnog talnan. Kayat mo, Somen, agayan ayatan Talya. Wano to? Jakmat lang amin malabdan direk nak nga gayat kan ka. Nga oray adayo nga inauna ka ngam siya. Yahoo! Kamaw dyan na. Agayan ayat kaming kanitalya. Yahoo! Ay na, maragsakan aklaw na Italya. Ay na, nakaragragsakan. Daytoyen ti karagsakan ngal daw iti biyaggaw Talya. Ti panangaklon mo kanyak. Ay agyaman ako na yunay. Awan anyaman na uto. Ay ayatan ka unay-unay. Ay, kasta akmot kin ka. Iti ka ano man, saan kanto apasakitan? Apaw! Dagita man, di pa nag-isisam. Pagatlapayag ko naman. Anya laki, day. Ket duwa na pare. Sino di sana makaisam? Ket inaklon na kon ni Talya.
Haus, agang angaw ka man ako na kan pareho tao. Saan ang agang angaw, paritoryong? Podno, ti bagbagak. Kay, nagana sinabiyag no kas tabaray. Kas kala na nga bak itiluto. Ano kas na? Ay, una pare. 25 years old ko naman. Anya lagi rin. Kay, agdidit kayo mga lang. Ha? Kwa, agdit kami tulat na. Mabalin ka di mo ta saan. Natayar na ito yung paritoryong. So nga, imposible apaayan nak ni Talya. No, awisit nga agdit kami. Anya? Hello, Talya. Hello, Otto. Mabalin ka di nga awisan ka nga agdate indon bigat. Ha? Valentine's Day indon bigat. So nga, awisan ka mo't amapan agdate. Uray man adayo alaklakayak nga si ka. Amok mo dagiti Valentine's ama ko na. Ala, win ka naman na. Ala, wala. Day talaga yan. Oh? Agpaiso? Ay, dagitaman ti may sakayat ko ken ka, Talya. Siguradom lang saan ka mabuisit kan ka? Ha? Ay, saan? Anya ka lagi din na ya. Sweet da ito'y boyfriend mo, kunak domait. No worries, Talya. Masigurado, mapawaw uto ka kanyak no makitam tiki na sweet ko. I assure you, Talya. Tara, nanggiyap ka na, ipumanok ka idir na bay. Nabarbartek siguro na iyay. Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Rumwara ko ba sa pagsasawak ng... Ay, wag, nangagkumutla na iyay. Sanang interesado ang mga mo, no, sino na iyay na bartek. Tata, paritoryong. Ay, siga, magaya mo tao. Pasolpot-solpot ka ba? Anya ka tiyo may padamag ka na kamay. Siyempre, good news. Anya lagi din na ya. At dayamot imay ko yung padamag abad nyos. On pa mo na po da. Anya nga rin tayo padamag mau. Ibaga mo na. Paritoryong. Agsarak kami kan Italya inton bigat. Anya? Ay, day, agsarak kayo ko na. Apay akilata, nagbalo tilangam. Ay, ada nga rin, parikot ko, tata, paritoryong. Nay, anya nga day ta? Rumbang ko manaragsak ka at agdate kayang Valentine's Day ko naman. Ay na? Ay, mabai na nga rin na mapangumatang iti pagpatanggan iti parmasi, pare. Tata, anya? Uwan pare, dahi ti parikot ko. Amangan nga no, madisappoint ni Talya kanya. Ay, una yan. Dahi talagayam ti parikot mau. Rumbang lang nga naturid ka mapangumatang. Nakalaslas to ka lalakay. Mabayag ka kide na mapangumatang. Adayamot ti babaero ang managbabain. Awa, ano to? Ay, unay ka matanod to. Itayak pa nga agur-uray kan kanito irwar ti hotel. Ngamapay na itaka laang. Ay, pasensya ka ko man, Talya. Dala ngamin napangugin hatang ije parmasi. Ha? Anya na ita? Pagpatangkay, Talya. Anya? Ay, unay kan? Na? Kitakman? Ay, awanan. Tinumar ko na. Tapno, apag iso nga, Anya? Kit, ala, Talya. Umunagtan dito hotel. Ang mga nod na makakita ka data dito. Nakababay. Kunakman may daritoy tapno agdate. Apay kaya kaslade kamot makaigig na uto. Sabali nga min ti marikiriknak. Ha? Anyat kayat mo asawan? Adda ka din nasakit iti bagbagim? Wano? Timangkan ka din? Ay, saan pa Italya? Nagtumarak iti pagpatanggan. Saan mo iti kwat iti manggan? No di ka ti, buo mo tinabagik. Sabali talaga ti mariknak.
Madya talaga. Ay, Anya nga ron ti aramida. Ay, unay kamatan. Siyaktib din di madanagan kan ka. Ay, tilan tumat ngamin ti aramida. No saan ngamin na tumakdar? Saan at tila tumtumaram nga agas, maawatam? ay, di na kumamatin ong tana. Ay, pangasim dalya. Dumawat kay di tulong ni Tarwar. Itaray na ko ni hospital. Ay, madya talaga ti Eriknak. Saan lang at ti mabagbagik ti tumangtanggan. Buwa pagik dalya. Matayak sa amot na. Kahit imbag man ta nakarwar ka adagos manipo ni hospital. Pareho tao. Apa nga, agkat katawa ka pare. Makapahilag ka ba? Ngamain pare. Saan nga minatumangkin aki? Saan mo napilitin na? Anya kita may tartaray hospital. Kapulang itang-tang kanyaw. Hahaw na yung ngay. Uwin nga rod. Nakababayin din. Kahit, anya nga hindi ko na nitalyakin ka. Awan pare. Imbrik na ka. Anya? Ay, on pare. Day tatipod no. Kas taunay abain na idimpan na kayo hospital. Idi nagdamag yung nurse. Imbaga na nagtumara kami niti pagpatangkay. Kas taunay nga alag yung nurse ka. Anya? Ay, oray siya. Mababay na may. Dayta ngaming kay paray. No saan na tumangkay ko na malaing. Saan na pilitay no. Sa natila tumtumarab. Tanay nakababay. Iso pa nga asim paray. Ta saan mo ko mga ulitin ay no. Bayam ka di akong maray. No tumangkin pa di na saya. Ay, uwi na pare. Saanin na talaga. Saanin pare. Promise. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti Maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya Laki Din. Anya nga itararamidin nyo di ta Melinda Kunjina. Umay kayo gluganan Mapanan day tagip ang nagluganam, nana. Katwan, day tuyan, tila straight. Gina, intagluganan. Katkunak ano saan pa'y ama pantawan pa'y magkargana. Naimbag ta inayaban na kami, nana. Mapanawan kami kumankat. Saan kami ama kaawid kini Gina? Ala, umay kayaw, tagkakatugaw tayo at alaw. Pagtengaan dakaw. Nana, ada maangot yun. Ay, itay pa'y nga ap-ap puto to'y agong ko. Tamaulaw akong di agad ang lit ang maangot ko. Day takatugaw yun nana, ti maang-angot yun. Anya, ni Melinda. Di upig sana, tamangan numangag na ka. Ay, sapay ingato na ti ima na, tani, nagkapot. Ay na, bumabaaksan, maulawak at alagan. Sakto pa'y maulaw akon, da kay toki din. Ay, nagpigsamo gayam ti anglit ni Melinda. Ay, dandani akon makadaanon ijibalay minana. Agpasahi akon. Melinda, pakiawat mo man ti pasahi kay driver. Siya akong tiyagbayad. Talo tayo kada nanalusing. Ah, ibayadan na. Ay, thank you, Melinda. Agyaman kami da siguro kwarta mitay niya. Naglako ngamin nila kay ko itimula na anatang. Ay, iso malagayam Oh, dayti sa nga gasot. Pamasahi tayo at talo. Nagsimpot magkayam ni Melinda niya, nana. Uray nung kasjay nagpigsa ti anglit na.
urayak la na bang aran abim mabaijay jeep, Gina. Sino kumangay ti saan amabang aran nana? Makalang abdan iti presko nga angin. Itaklaan na amuan, anapig sa gayam ti anglit ni Melinda. Ay na, nabayagan nga amok nana. Kasta aya. Ang kasla pimig sakit dita, tabumakbaketan. Saan sama ngamin nga digdigaws? At no ka na yun da nga aglako iti mula da kinilakay na. Apayasan lang nga makagatang ti deodorant na. Aywan anya. Amangan mo't no saan na nga amo da ita deodorant, ama ko na. Punay mo ta, nung di na amo nana. Nabaybayagan na tao dito'y lubong, di na pa'y amo ti deodorant. Ti ko namkit day, di na amo nga adda ang lit na. Di na la maangutan ti bagbaginan. Rumbang angad da mangibagakan kwa na. Kanila kay na kumaa ti mangibagakan kwa na. Katuan imposible asaan amaangot nila kay na. Ang panunutok nga rod nana. No siyak nga tati mangibagakin ni Melinda ang nagpigsa ti anglit na. Kasanok nga ta nga ibaga asaan ang masair ti riknana. Adda akon lakay. Oh, bubot. Simbang patan ni nanang mo. Ay, ayos. Addan dya yung pagatang ko. Itay daga pa yung urayan, bakit? Nanang, dya yung pagatang ko ngay. Mabalin aya malipatak. Oh, ipadas mo da ito'y nuumanaykan ka to'y t-shirt ngayong pagatang mo. Uy, wow, original ah. Siyempre, 1.5 ti pinanggatang ko iti dayta at t-shirt mo. Nay, nagnginan. Jack pa'y nakasuot iti kasta kangina at t-shirt. Si kamot lakay. Dagiti ginatgatang ko at t-shirt mo, di mo mat-us-usaran. Nakadulin dalat namot ijay cabinet. Wow, bagay kanyak na ito'y ginatang mo nga aesthetic at t-shirt ko, nanang. Agadal ka na imbaga. Agasam day ta ginatang ko at t-shirt mo. Nagnina. Nasken, adya ipakita mag-grades mo. Saan lapas ang awa, bubot? Wen, saan kayo amadanagan? Nagmayat at talaga to'y t-shirt, nanang. Siguradong apalandak manandag iti barkada kon. Kat sika ngay mo't bakit? Anya mo't ginatang maaparakan ka? Ay nalakay, pagpalingkik laangan aje para kanya. Kompleto akmutin. At damot badbadok. Isupay agastos. Ay, gimatang kamat kuman ay iti pabanglom. Ne, apay, nabangsitak ka di una yan? Ha? At ayamat imbagak anabangsit ka. Ay, kusilapan nakmanay. Jay kumaagas iti ang liti ginatang mo aparakan ka, nanang. Ah, sino ti adanglit na? Ni Bobo tinangibaga. Apa kita anak? Bubot, sino ti adda ang lit na kada kami kinitatang mo? Apay, saan yung amo? Katnudwa kayo kanitatang anagpigsa ti ang lit na. Nangag mo timbaga na lakay. Pagad adalun ta, uyawin natan anaganak na. Bakit? Pudno timbaga ni Bobot. Anya pudno? Ay, lawlawag man si ka, Nestor. Agungat kan tumat nga may no ibagak. Guraan na, kat di na kun kasarsarita. Kat ibagam anya day ta kayat mo nga ibaga. Pudno, anapigsa ti ang lit mo, bakit? Ha? Uray matsika, tatang. Nagpigsamat lang ti ang lit mo. Dua kayo kaninanang. Ay, imbaglakid din Tadyak natawid day ta asakit yaw. Sakit? Kaano pa'y anagbalin asakit ti ang lit, lakay? Ne, kunak no asino jag tuk-tuk-tuk, si kamot gaya, Melinda. Ramanamot aday to inlutok a merienda, Gina. Ay na, imbag man na nalagip na nga indagasan.
Malipatakit din nga ikan ti karuba. Agyaman akmanin Awan anyaman na. Ala, umay kung to isubli da ito'y pinggan ang nagkargaam. Saanan? Kukam daytan. Kukwa kon? Sabay bubuungan. Remembrance mon kanyak Inyawat na kanyak di merienda nga inted na iji balay me. Ay na, pirmi manan na maangot ko ti anglit ni Melinda, nana. Kahit anya nga iti naramid mo. Anya nga iti aramida, inawat ko lata aji merienda ta sayang mat. Sapay, naimas di inted na nana. Saan matla ang anaangutan, di intad na merienda. Saan mat nana? Ay na, imbagam kuman anapig sa ti anglit na. No nga ibabawi na di merienda di awanan. Sabagay matkit di Pampanunutok nga ron nana. No kasanok adiskartyan nga ibagakan kwa na di anglit na. Nakasingsingpot mat ngamin kanyak ni Melinda. Jak sa maiturod asaktan tirik nana. Bakit? Ibabam man day ta imam. Tamaulawak day ta anglit mo. Ne, apay aya asaan ka makatal na? Ay, jak nga ron makaturog di ta anglit mo. Kunamlan asino ka ngagsasaw? Oray siyak mat. Jak mat makaturog di ta nagpigsa pa nagururok mo. Agur-uro ka kaya mat. Ay nakasla sumang at abas ti kapigsa ti urok mo tapno mo. Day tamat ngay anglit mo. Makaulaw. Ay nagado a reklamom. No di na kayat akaida. Nawaya ka amapan agid da ijay salas. Syakit din ti ibaon mo jay. Kat no nagado ti lamaw. Ay kat ano sam atoy anglit ko. Tamaki ang angot ka laang. Nukas tanga raw. Ano sama ti panagururok ko. Kumusta kayo, Nana Lusing? Ay, mayat lata, Melinda. Ni, apay akala at matan nga inaput yu day taagong yu, idilim mabasak di taabay yu, Nana. Ay, adang anong naangot ko ang naday. Mading angot? Nakaulaw nga angot. Awan mat maangot ko, Nana. Ay, padasam nga ingato day ta imam adwa. Apay, Nana? Basta padasam nga aramidon. Dayta, nakangaton, Nana. Apay, awan maangot mo. Awan mat, Nana. Ay, saan mo maangot day ta kilikilay? Normal mat ti angot to'y kilikilit. Kano makaulaw ti angli mo balasang ko. Nagsakit kayo matan nga agsasauna na Lusing. Ay na, saan ko maamasair tirik na, Melinda. Tatalaga mo ngamin anapig sa ti anglit mo. Amom ka de, gay masasao adjudurant. Amo ka, Nana. Padasam man ti agusar iti kasjay. Nalakalaang mag. Awan pa'y 50 di may sa. Agusar ka, tapno maagasan, day ta anglit mo. Bobot, mabisin ka din. Uwan tatang, mabisin akon. Apay ngay? Saan matlang agluto ni nanang mau? Tsaka mo tatang, itay pa'y anasang patak anakatugaw di talikod ti balay. Saan mat nga agtagtagaray? Nay, apay ngay nga ta? Mabisinan tayon tatang, no saan pa'y lang agluto ni nanang? Pay man, tayo nakasarita. Anya ayati problema ni nanang mo.
Bakit? Di nakman kasarsarita. Napudot ti ulo kita. Apay ay kasta ka, bakit? Agpapada kayo amin, anauyaw. Kunamla no asino kayo akababangluan. Anya kumangay no napigsa ti anglit ko. Anya katoy bakit kunaya? Uray mo't nagpigsa ti anglit mo. Dungdungwan kalata. Ay, agtal na ka man. Siguro, agbirbiro kan iti pangiso katam kanya-kanya. Jay ububing kan nabangbanglo. At ayamat pampanunutak akasta. Ay, si kabubot, umadayo ka man ditoy. Saan arumbang adenggam ti panagapami kinitatang mo? Mabisin ka nung aruden. Di ka mo't lama pa naglutaw na. Diyak pa'y nagmerienday di eskwilaan mi. Ita, awan pa'y makan dito'y balay. Nangagmaw. Apay, kayat mong agulsar ni Bubot. Kaasimaut. Tanay, sapay nagkutong. Un nga rod, kumut-kutungak to pa yan. Ay, agpadpadatan Nalawlaw to pa yung dagiti short pant ko. Isungang kamutan agluto bakit. Adda karniti baboy aginatang ko. Anya ti saganak arikado nanang. Tumulong akong ngagluto. Sige, tasyak mutan ti agaron. Umay ka, Gina. Anda ibagakin ka. Anya day tanana. Amom ka day, nga idi namin san ngal daw. Saan pa'y nana? Anya tinapasamak. Nagsarita kami kin ni Melinda. Katimbagakin ko na nagpigsa ti angli na. Anya? Ay, naiturod yung nga imbaga day takan ko na? Inturturad ko na. Kat, anya nga iti kunana nana. Awan mat, ngamjak mo lamakitan arumwar di tabalay da. Wala ka nana. Amangan mo to napasaktan nyo tirik nana. Kasta nga ta. Naarsagid nga ni Melinda. Basit lama ibagamkan ko na, sintiran na. Saan abalay? Tinapatag na ibagak ti rumbang amaamon na. Uray agsakitan at tinakam na kanya. Rabiin Bubot. Dapumun deta TV. Tayong kamaturugan. Saan pa yan alpas to'y buy-buya at tatang? Gusto daytan. Tanay makaturturog akaon. Ha? Dito'y kasalas amaturog? Wan, di tapagil iladam. Ha? Apay ngay? Asino ti kadwa ni nanang ijesilidyo? Ay, may sana Jack makaturog gapo iti ang lit na. Isu apumanaw kaditaan. Tumakdar kan, takayat kun ti maturog. Bobot, mapan ka din nag-eskwela? Un ante, Umay ka man pa'y dito'y, tadalaang titamagakan ka. anya day ta ante? Apay agsakit ni nanang mo? Saan mat ante? Apay aya? Saan mat gamin arumrumwar? Saan samot na arumrumwar iji balayo? Jack man amukan kwa na ante. Masangsang patakmat iti malam nga agbuy-buya iti TV. Amom ka di deodorant. Amok ante. Ikan ka iti sangagasot. Tadumagas ka di tapagkatangan iti deodorant. Itad mo kininanang mo Ibagam nga usaran na, kalpasan ti panagdigos na. Un ante. Angam di mo ibagbaga asyak tinang tad iti kwarta Di mo ibagbaga asyak tinang imbaon ken ka gumatang ka iti deodorant wan. Un ante. Ala, ingkan.
Bubot, umay ka man dito'y kusina. Apay nanang. Anya day ito'y nakaparabaw dito'y lamisaan ang nabalkot iti papel. Ginatang ko para kan ka, nanang. Anya day ito'y aya. Agas samot. Agas dayta iti ang late mo, nanang. Anya? Jay balon ko iti may sangal daw. Jak ginastos. Tapno may gatangan ka iti judurant mo. Tapno saan na kan nga apaan ni tatang. Kasta aya. Katapno saan ka matan amabain ang makikaaruba. Ay na. Anya lakit din aya to'y anak ko. Nakasingsingpet. Inggatangan nakmat iti nangina t-shirt. Di gatangan kamot iti kasapulam. Thank you, anak ko. Sige, padasa mga rod ito ginatang mo. Ay Nadina, nakabasol akon at talaga kin ni Melinda. Makunkunsin siya ak, ang napasaktak tirik nana. Ginura da kayo, oray siya samatan. Ginura nakmatan nana. Ay, ne, iso day ta lumabas. Mapansa ijay kantina. Diyak kaya't atalyawon nana. Ta sigurado ako silapan na taday ta. Nay, umasidag mo dito ayanta. Ay sus, umay natan samutan si Pateng. Ay sus, sagawid ako nana. Narigat ang timasipat dito igid ti kalsada. Ay, Gina, papanamngay. Ay, saan ka pa'y ngamin nga agawid, Gina? Mapaanak ko magluton kat. Awisan kayo ijay balay. Saan ka agumurgura kada kabe, Melinda? Ni, apay ko maagumura ang kada kayo ngay, nana. Jay na ibagakken ka. Amok ana sa irtirik na ang balasang kao. Da kayo kit di mat, nana. Nasaya at kit di ata na ibagayo. Taamok tinasken nga ramida. Addan us-usarek a deodorant. Kunaklakit di ano gumurgura kan kada kami. Saan? O anya, intayon ije balay. Taagluto tayo iti naimas a merienda. Ay sige, intayo nga rodan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdan. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman ak no kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat ijay igid ti karayan. Wan, kap! Arigla daw. Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo ka de. Ha? Kwa kapitan. Ijay ilay. Adda trabaho ming agasawa ijay ilay. Anya? Pasensya kayo na talaga. Umay kaming tutumulong agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanan. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apa nagmumula. Wan, kapitan. Umay kaminto. Nulakot saan kaminto abisi. Kaya niya ti may baga jila lakayan na kapitan to niya?
Agmula ka no iti kawayan, iti igit ti karayan, inton bigat. Anya, ganyan iti bagam. Masadutak lakit din, no kasi ti maaramid. Imbagak nga da trabaho ta iti ili. Nasayata kas na timbagam. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may sa, tirumbon kong maagmulay ijay. Dagi jesi ti babalay da iti karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da iti kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kas di pa nagtutudaw. Kat agpakalaing da nga raod. Bayan talat ta idan Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay kat mapantayin ton bigat, bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Ang mga nuad da may bagada. Wala kay. Mapantan Sino nga iti kakadwa tayo ang mapanagmula? Kat amin abo marangay alakay. Bayanihan nga raw. Ay kat nasayat nga rod nung kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wala kay. Adu tayo nga agmula. Gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti Jack amula kay. Ngam ti amaw, kat napanmut ni Kapitan Ijabalayda. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan nga agasawa, uray da anita, umay matlang dampyang. Apay damal yung kanton niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapungtutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, ado ti riri kan rasunda. Ngam no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kas jay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan da kumamot amay kan. Makabanok ka talaga ti agtrabaho. Ay na, no may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ta nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Di dala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dati sa udag ititat tao. Nakasadsadot damot ngamin. Hoy, Tonya! Naa? Apay ayanana. Anya ti parikutyo. Unay ka na talaga, Tonya. Adda kalagayam dito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambanog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Tiimbagam iti asawa. Adda trabaho yo, iti ile. Ada mo ta talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputa na tagtakainop ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay na, Tonya. No piniluso pula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa'y ti maaramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo matanday tapan nagnam gapo iti bartak mo. Anda nga rog inom ka. Di uminumak. Parekot na yan ay taparay. Saan mat, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Iso asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Kasano ko mga umay kamay. Kaya matitang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano nga wantang damay. Makapapan. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Ngam ti mapanagmula iti kawayan. Nga urin nakapudpurot ti panawain. Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak idikalman.
Anya, at dati ije karayan amarigrigatan nga agmulmulay ti kawayan. Ngam addakit din napalalo ti bartek na. Saan nga umay agparang-parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsan da kano idikalman nga agtugtugaw lang ije balayda. Uwan kano nga rod. Isu timbaga ti asawak. Ay na, imbes ajak kayat ti agungay. Ngam pagpungpungtuten dakmet nga main. Ala? Bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya, ni pila. Nagila ko itirabaw. Hun, umapalak nga root lakay. Na, anya kumangay ba't ya palam kong kuwana? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta kaday. Kaya no kaya mau. Mapana mo mangalay tirabaw. Ang sikat ya gilakaw. Katun alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga root agbiro ka na itirabong. Na, nagdadakil arabong sika. Alaga kastoy. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasang aribo ti mapaglakwan ni bakakaw? Nakadua ka. Ay, nagawi da ka. Ay na, sana kagbidot, kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni Parimalyong itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ije karayan. Alangan kit di met abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukit din tinaturad ang mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana day jay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfairmet kada kami ang nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek na kaklang nga pudno day ta. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin jarabaw. Wan lakay. Amom mo't analaingak nga aglakaw. Iso nga inton madamdama. Ingka manen mangala iti rabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay kawa na. Di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatan ko iti arak. Iti kasta. Adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya? Wan. Ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob-obam. Tapno mabiit ama ibos. Ni maliyong daydaya. Ada imot na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha! Pudnon sakit iti indanon ni andong kanyak iti kalmana. Sigurado ang mapanday jay ijay karayan. Anya? Ha! Sana mabalinday to'y ang mapaspasamak. Nan, tasurutek manday jay alalaki. Ika ang tipagnakman na no ka. Wen bakit? Isu ti rakid ko ijay pon ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwan ta ni Malyong ije karayan. Wen kapitan. Ngam mabit lang. Apay nga day tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakad ken kuana ije pon ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gaintun bigat. Anya? Tapno agnakam da ja tao. No pa nagmumula awan da. Angam no pa nagrarabong. Isudakit din ti alisto ang mapanagala. Ay, ay na, nagdakila talaga. Nagdakila rabaw. Ay na, tas lalo puti bakit na lumag. Sigurado, nadakil man hindi mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat talaga. Kasla dun tinaalam Ha? Kapitan, paparian daw. Andong, umaikan. Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wan kapitan, nagawan mat tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan mat mula makawayan. Kapitan,
Ay, pakawanan na ko, ma. Saan na maulit pa, ay? Itata na tiliw da ka. Irakad da ka dito'y poon ti kawayan. Itigasta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo. Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.